worship na meron guys is karon is Sabado. Yung worship Lord Bentes. Sige na. Kaso ayun na una eh. Tungkol sa karon. Simana natapos na karong Sabadong balaan. Ikaw ka lang magkalipay sa adlaw ipapahulay. O manhi ikaw Ginoo, o panalangin ako sa pagsanto sa Sabado, adlaw nga labing maayo. Kanunay tangpalandungon, o gayud pasalamatan. Ang Ginoong maluluyon, naghatag kapahulayan. Ang kalinaw nga langit nun, nga mosapigan sa dughan. Sa tao pagabation, ang dayong kabulahanan. Ang masamang makita sa Isaias 44. Ang Ginoo ray Dios, ang Ginoo ingon bamati o ako. Akong alagad, Israel nga akong pinili. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Maoy nagbuhat kanimo o naghulma kanimo gikan sa tiyan sa imong inahan o mutabang kanimo. Ayaw kahadlok o Israel. Katawhan nga akong pinili o hinigugma kay paulanan ko ang nauga nga yuta o patunghaon ang mga sapa diha sa disyerto. Ibubo ko ang akong espiritu sa imong mga kaliwat ug ang akong panalangin sa imong mga anak. Manubo sila sama sa sagbot taliwala sa tubig, ingon sa mga tangbo, dapin sa kasapaan. Usa ka tawo moingon, ako iya sa Ginoo, ug may laing mogamit sa ngalan ni Jacob, ug may laing pagayon nga mosulat sa ngalan sa Ginoo. Diha sa iyang bukton, mag-isip sa iyang kaugalingon, nga sakop sa katawhan sa Ginoo. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang hari ug tigpanalipod sa Israel, ang Ginoo nga labing gamhanan. Ako maoy sinugdan ug ang katapusan. Gawas kanako wala na laing Dios kinsa sama kanako. Ipasangyaw niya kini o ipasulti sa akong atubangan. Kinsa may nakatagna sukad sa karaang panahon sa mga butang moabot.
pasultiha siya kanamo, ayaw kalisang ni kahadlok. Wala ko ba ikaw sulti o pahayagi niini sukad pa sa sinugdan. Ug kamo ang akong mga saksi. Doon na bay laing Diyos gawas kanako. Way laing kadakong bato gawas kanako. Batok sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Walay bili ang tanan nga naghimo og mga Diyos-Diyos ug walay hinungdan ang mga butang nga ilang gikahimutan, dili makakita ni masayod ang ilang mga saksi ug maulawan sila. Kinsay naghimo usa ka Diyos-Diyos o larawan nga walay kapuslanan. Tan-awa ra pakaulawan ang tanan niyang kauban ug ang mga panday, tao lamang sila. Patiguman sila o pabaruga ug mga lisang sila ug maulawan. Ang panday naghimog wasay diha sa baga. Gimaso niya kini sa kusgan niyang bukton samtang nagbaga pa. Kung gitubon na siya, maluyas siya ug kung walay tubig nga mainom niya, kuyapan siya. Ang panday magkutay og pitik ug badlisan niyang kiniglapis. Sipilyahan niya kini og badlisan pinaagi sa kumpas. Pormahon niya kini ngadto sa dagway ug katahom sa usa ka tawo aron ibutang sa usa ka balay. Mamutol siyag mga sidyo o magpili siyag kahoy putugas o insina aron mutubo o mulig-on taliwala sa mga kahoy sa kalasangan. Magtanom siyag sidyo o patubuon kini sa maulan. Unya gamiton kini sa tawo, ingon nga sugnod. Kuhaon ni ang usa ka bahin ini aron mainitan siya ug aron maglutog pan. Maghimo usab siya usa ka Dios gikan ini ug simbahon niya kini. Himuon niya kini nga usa ka larawang nga kinulit ug muluhod siya sa atubangan niini. Isugdod niya sa kalayo ang katunga niini ug magsubas siya diha sa baga niini. Ug kanon niya ang iyang sinugba ug magbusog siya. Magpainit usab siya og moingon, maayo kay nainitan ako, ug ang sobra niini himuon niyang usa ka Diyos-Diyos. Iyang Diyos muluhod siya og mosimba niini, magampo siya niini og miingon, luwasa ako kay ikaw may akong Diyos. Kining mga katawhana wala masayod ni makasabot, kay gipiyong nila ang ilang mga mata aron dili sila makakita, o gitak-upan ang ilang mga huna-huna aron dili sila makasabot. Walay usa kanila na malandong ni may kahibalo o pagsabot aron sa pag-ingon. Gisugnod ko sa kalayo ang katunga niini ug nagluto usab ako pan ug nagsugbag kami sa baga niini ug gikaon ko kini. Busa himuon ko bang Diyos ang nahisalin niini. Musimba ba ako sa usa ka pirasong kahoy. Nagkaon siya abo. Ipasalaag siya sa kaugalingon niyang nauna og dili siya makalingkawas ni makaingon. Walay bili kining ania sa tuopong kamot. Ang Ginoo maoy magbubuhat og manluluwas. Ang Ginoo miingon, hinumdumi kining mga butanga o Israel, kay ikaw akong alagad, giumol ko ikaw aron mag-alagad kanako. Dili ko gayud ikaw hikalimtan, giwagtan ko na ang imong mga sala, ingon sa usa ka panganon, ug ang imong kalapasan, ingon sa gabon, balik kanako kay gitubos ko na ikaw. Pag-awit og kalangitan, kay gihimo kini sa Ginoo, singgit wala mga kahiladman sa kalibutan, kalasangan o kahayupan. Kay si Jacob gitubos sa Ginoo, ug himayaon siya diha sa Israel. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga imong manunubos, nga maoy nag-umol kanimo dito sa pasakyan. Ako mao ang Ginoo nga maoy naghimo sa tanang butang, maoy naghikyat sa kalangitan ug nagbuhat sa yuta. Ako ray naghimo niining tanan. Ako'y nagpakyas sa mga tagna-tagna sa mga bakakong propeta ug nahimong katawhan sa mga nini nga mga mananagna. Gilintuad ko ang mga gisulti sa mga maalamon ug gihimo kung walay kapuslanan ang ilang kahibalo. Ako'y nagbaltuod sa pulong sa akong alagad ug sa mga laraw sa akong mga sinugo. Ako'y moingon bahin sa Jerusalem, may puyo-puyo diha kaniya,
ug sa mga siyudad sa Huda. Tukuron sila pag-usab ug patindugon ko ang mga nagun-o. Ako'y moingon sa kadagatan, mamalaka o pahubson ko ang imong mga suba. Bahin kang zero, moingon ako, ikaw maoy magbando sa akong katawhan. Tumana ang tanan kong tuyo, tukuro pag-usab ang Jerusalem o ipahimutang ang mga sukaranan sa templo. Isaias 44. Adlawin papahulay, banaanong Sabado, malipayo na kami sa pagsugat kanimo. Timaan sa pahulay, sa langit no puloy-an. Timaan sa pahulay, sa langit no puloy-an. Pasayloon mo, O Diyos, ang mga sala namo. Hinloi kami gayud sa kadaotan namo. Unya among santuson, ang balaan mong adlaw. Unya among santuson, ang balaan mong adlaw. Sa tibuok mong adlaw, daigon o Diyos namo, ang dakong gugma nimo, kaluoy o himaya. Ang pulong sa Ginoo, amurang palandungon. Ang pulong sa Ginoo, amurang palandungon. Ang maayong balita sa imong dingharian, ibalita sa yuta sa tanang katawan. Unya balikan kita sa Ginoo tang Hesus. Unya balikan kita sa Ginoo tang Hesus. Labing gamahanan o maluloy-o ng mga Diyos, tag-iya ikaw sa among kinabuhi, aniya kami nagapiko sa among mga tuhod, aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pag-amping kanamo tibok semana, ug nahidangat kami niining napit na adlaw igpapahulay. Salamat kaayo sa tanang mga panalangin nga imong gihatag kanamo, ilabi na imo kami hatagan sa maayo nga panlawas ug naidangat kami niining adlaw karon. Samtang kami Ginoo magabalaan niining adlaw, mahinaot kami ang barang espiritu makig-uban kanamo karon. Aron kini mo'y maghatag og dugang kaligon sa among pagtuo. Panalangini kaming tanan sulod among panimalay. Iway mo kami kanunay sa matang sa matentasyon ug disgrasya. Ligo na kami bisan pa man sa daghang mga pagsulay sa among mga kinabuhi. Makabaro kami Ginoo nga maligon.
Tabangi kami Ginoo, giyahi kami sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay wala kami mahimo sa among kaugalingon Amahan kun wala ikaw. O sa among gipangayo ug ginatugyan kanimo kining tanan. Amahan namo ana ka sa mga langit, daygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang ginharian ug matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo ining nga adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, sama sa pagpasaylo sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Kay imo nga ginharian ang gahom ug himaya hangtod sa kanturan. Amen. Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord. Incline thine ears to us, and grant us thy peace. Amen. Praise the Lord.